the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago nilang dughan mong maliputon. Palami style. Libayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Ipaya ko. Kasilag style! Gikasilagan ko ikaw! Magkalimtanay na lang ta! Dili na ko gusto makita ang laki pag imo kanino! Lisod ng papalikod ang baha! Paigon sa bukid! What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Ariman Production Center. What's the style? Ako si Rico, ginaingon, mahal ko kayo ikaw, ug dili ko makatugot nga maguba ang atong pamilya. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga dili nako mahimong mahikalimtan. Unsa? Niuminto na sad ang imong ranggo sa inyong trabahoan? Ikaw na ang supervisor sa inyong department? Oday, busa, pwede na tingali nga mundang na lang si mong trabaho sa pawn shop. Bitaw dong, oy. Ang tinuod baya, no? Mas ganahan ko nga ako'y mo atiman gid nimo. Ingon man sa atong anak nga gamay pa. Ay, maikog na ko ni mama dong. Nga siya nalay mabinla na to permi sa atong anak kung trabaho ta. Sige day, ingni ang iyong labaw nga muundang ka na sa mong trabaho. Wa pala mo sultihis mama nga muundan ka sa trabaho day? Wa pa dong. Saon nagdali manggugugbiha human kumahatod ang bata kay maliit na. Kung may bautos mama day, malipay sa gyud to kay makapahuyon siya bantay sa bata. Asa kalipay? Nagulon to. Kay wa na siya madawat nga suhol kada kinsinas. Okay, niyan na ta sa imong trabahuan. Okay. Sige, ato na ko dong, bye. Basta, mo na to ha. Pananghid na nga muundang ka na sa mong trabaho. Dong. Sige, manawag na ko. Sige, dong. Duty na ko. O, ikaw, mag-amping ka sa pagbaniho sa auto. Tungod, og alang ninyo ni JR, mag-amping jugoday. Kusuga nga misaka sa akong posisyon, ay. Tungod manggod kay naibog na ko sa madam ang tag-iya sa mong trabahuan. Porbeda, daliya gudi mo nakapaniud to, bay. Ako mukaon po, koy. Dali ko kaon ba yun kay para makaira ko gamay mintras. Wapaila una nga, tingbalik sa trabaho ba? Makarelax ba? Dakuan, mong upgrade. Ikaw naman himong team leader ron, Porbeda, no? Kaluyan sa taon sa Ginoo, bay. Porbeda, ibo mo ni mos ma'am, good? Kani adto pa na, awak kita niya nga, nagtrabaho din, tagsara kayo nga siya mo ari-diri, pero karon, kani adto, di mo ari karon, di akaw, halos kadadlaw, sigtan ni mo. Lagi, pero, minyo naman ko, bay. Ulit ako palang kuron, humantikaan din siya nako. O wapitaw din niyang bana, tuas Amerika. Lagi. Pagyo dito. Ako pa ikaw, bay. Ako pa naibgan anang ma'am. Pirahan kag yun na.
Mag-shoot, magbu kayo, siksi kay madam, ay lami, ba na madam, hug. Ikaw na lang, bay. Ayaw, ayaw kay ikaw, may kaibgan. Kung ako, pala yung kaibgan, rawat na na. Nugab na kaslo, porbida. Ay. Kanya, tanaw ra ba na ako, anak, imuhang tubangan, bay, tabagala taon, anak, ay, porbida, no? Klaro kay nga, dako kayo na. Oy. Kinanong ako, bay. Mura nigbaktin nga, huway donggan. Paiwi ka ko na, paiwi ka. Ihaya asawa ni bay. Tagbaw yun kay. Ako bay. Ako asawa, pero may taong gigotom taon. Kaya dili mo siya busog ni ako. Mura marig, ipanutpik ni taon niya taon. Pagkabayo, kita ko, be. Kamay kayo. Gunit-gunitir. Naam sa ko'y kamot og dila, bawi sa taon ako. Dara de, kamantanan de. Malagi. Ayaw mo ito ninyo, Oh, Nay. aghas. Uy, Orbita. Hala, bay. Nasman. Wa palibak. Ay, kisa kay giani, anak. Bay. Ha? Biray des luyo si Rao. uy. Kumaga, iloy. Japon. Chira na si Magdaw. Uhaw kay taon na. Uhaw na slawas nung kalipay taon. Wa din niya ba na? Biray dias luyos pultahan, bay. Di ko bay ruman, uy. Si paingon din niya sa atong gilikuran. Serious ba yan ninyong duha o yung nagsulti anay? Ay, Doon na may sikreto nga gistoryahan. Ha? kuhan, madam. Why? Tinogod. Ikaw mo istoryahan, madam. Matwa ni Bay Rico ba? Kuhan ko, no? Di kami nyug. Gwapa kay ikaw niya, di kami nyug. Purma. Pwede ba ko na naluyo pultahan? Susam ko bay ruman, uy. Joke. Karing, patakalan ko kisulti, uy. Wagi ko musulti, anak, madam. Tinood bisag nga gwapa ko, Ay, Madam, kadang, ato si gawas, ha? Palit ko sigarilyo, ha? Kamuro man doa niya, ha? Kapag sa'yo oras, balik trabaho, ato si madam. Sige. Ano mo pultahan? susam. Abi ni Mariko, ikaw piyagid ang akong tuyo sa pagdoon ako ulit ng his trabahador. Ito, madam na ko, no? Ahang madam, ay. Kabugdo, sa tubangan, bugdo kayo, ay. Huy, Ay. imo mo ko kong kitutukan. Fitting baya kayo na akong karsonis nga gisulob. Unya, mo'y imong gitutukan, di ba? Madam, unsa day tuyo ni mo nako? Ugma man ko, birthday sa akong bugtong nga baby. Usa ra may akong imbitahon sa mga trabahante ba? O ikaw ra? Uy, ako jud, madam. Ay, mauwaw ko eh. Mga dato ba namang bisita ni mo, madam? Oh, no. Mga relatives naman akong mga bisita, ugma. Ikaw ray dili na ko paryente nga akong giimbitar. At ito sa pahay, ha? Ay lang datang imong asawa. Ikaw lay gusto na ko nga mo ato sa pahay og mas kabii. Ha? Mao banak? Opa. Larga kayo nga. Naibog na ko among boss, oy. Mura na si boss nga babae. Madam gina oy. Oo, good. Madam ay tawag na mo niya. Madam gyud. Pero sa laing bahin, boss siya na mo kay siya may iyas trabahuan Oh, bitaw. sa kumpanya. Oh, nala. Sige. Maman ka, ala. Akining nak. Ay ko siking gayon de ha. Nak ka. Kana kay ikaw ang iyang gimbitar. Naibog na nimo. Birahin na. Unya, pangwartahi. No, di ko pa, oy. Nagpanagan naman ka ni kog adto ugma. Di ko gusto makasaa sa akong usawa pa, oy. Adto ko sa Ginoo. Nimo, nindot ka ni kung tambang imong asawa ni mo, no? Permanente mo na. Bati masag imong biyaan imong asawa. Ang mahino ka ng punan mga asawa. Punan. Simple kayo. Mayuha gini mong tambag pa, oy. Simple kayo. Diba? Utang yung kang pagkaamahan. Very good. Buyag. O, nanak. Sige, birahi. Kasara ba, nanak?
Na, kausara gini nak. Manuktok na gani ng kuano, kuan ng kalipay no. Ay kita nang dikay. Kung makalugar ka, panguyabi gina yun unya. Jir-jira na yun. Oh, di ko eh. Ayaw palabi ang swerte nga miabot sa imong kinabuhi. Madam, mingaw mo lagi ning inyong bahay. Birthday man ka ni. Wa bitay nag-birthday rong adlaw ko eh. Og ako lang usa din hiron sa bahay. Kay akong gipili ni mami ang akong bata. Uy, madam. Nangita lang ko paagi nga makaanhigit ka sa bahay. Gihubo man imong blouse og sayal, madam. Og kay brag panty. Lamian ni mo, madam, eh. Gimingaw na ko og sex, Rico. Kay tuwa sa Amerika nga akong bana. Og ikaw ang gusto kong matambal sa akong kahitlaw sa sex. Madam. Imo mo kong gakusog gihagdan, madam. Bahala na ni, eh. Umuta ni mo, eh. Ang inong buhot, imo ba yung gibag-id? Huwag ko isain ni, ha? Saan ni mo, madam, ha? Ay, paano sa akong kamay? Mapahimot ko nakita. Sige na. Ang pating imo, madam, eh. Bugdo ba kayo? Ang bao-bao. Alam mo, anak. Sige, Rico. Ako, tingmayang. Alam mo, ay. Kataas sa iyong tila. Ang imo, Bi. Halik, Bi. Mabuan ang imo, Bi. Dali, Kadiyot. Wow. Ay, grabe, kadako, kataas sa imo. Mano yung akong ipangita. Pagunita ko, anip, eh. Madam. Kagahi. Alam mo yun, eh. Lamiking kanon mo. Ang mahigda ko, eh. Ang sige na, di na matabang. Ikaw na nang imon ako, eh. Sige na. Sige na. Inip. Maramat na yan akong balik. Kahuot na naman damoy, kahuot. Ay, ko. Sige pa. Sige. May nahitabyod na mo ni Madam Alma adong higayuna. Kaadlaw na kunyang gibuhian pauli sa amo. Ug human sa nahitabo, nagkarelasyon ming duha. Apan nagplano nako nga makigbuwag niya. Bahalag maunsa ko sa akong trabaho. Kay mahadlok ko nga masayod ang akong asawa nga nakasaha ko sa akong pagkabana. Dili ko gusto magkabuwag mi sa akong asawa. Bago tumakasama ang kaagi ni Rico, dinining tulumanon. What's the style? Dili gusto nga makigbuwag sa asawa style. Kinay maong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Drama.